So we're back again sa ato ang pagchika-chika, no? Bahala lagi pang bugas ata. Sag naaratas balay bugason man ita di ay. Daghan gyud nabantayan sa internet kanang maghimo gud mga content nga lus-lus you boys ug lus-lus you girls. Ana sila mga content sa katong mga wa pakibaw FYI ninyo kay kanang magstorya na sila about sa mga characteristics sa usa ka laki or usa ka babae niya nga wa sila kauyon ba ang ipang buhat sa ilaha or ila bang gibuhat wa takibaw kasi biktima na silang ipang storya. Los inyo boys! Los inyo girls. Karon na itong takol kontrary siya sa iyang anak kay will talk about the characteristics of the one. Sa anong mo pagibaw ba nga kana di basin na na si dawan kinana sa mga tubangan niya di na ka-realize ba kay lagi na brainwash ka sa society or sa social media ba nadara ka nga adi iskroning ano kay ana man na siya pero wa ka kibaw di nga siya na rin ba. What? So dapat ang ngayon po tako na to na so di lang ta puro ng mga negatives ang ipakita sa mga tao sa imuha kay basin ni nagnanin double meaning nya kadtorang usa ka side imong gitan-aw. Nice. Dili na ta magdugay pa kay daghan pa tag buhaton o daghan pa tag itabian. So let's go without further ado, let's go. So okay, so karon na nata diri nakapwesto na tarong sa atong pagchika-chika karon. Balikon ako ang atong content karon kay contrary ni siya sa lus-lus niyo girls ug lus-lus niyo nga video. So karon atong tabian ang mga characteristics ni the one. Kasi hindi si the one na si mga tubangan niya wa nakakabantay or napuno lang kag doubt ba nga tungod sa mga gi-feed sa society nimo sa social media nga influence nimo ba. Usa sa mga characteristics nga naa jud si the one is kanang sense of humor. Importante man ang sense of humor kay ganahan mo siguro hilak. Ba't times kayo nang seryoso kayo mo, di ba? Dapat na dyan yung sense of humor ba nga magkatawa gani. Palalitan kung sige katawa ka tungod niya maganaana na siya pirmi. Kalimot siya batik kag naong. Nararamdaman mo eh. Kanang sense of humor maayo man sana, di ba? Balo natin mga problema kun makalimot usahay kay magsige katawa. Nga atong energy pirmi kay positive, di ta maguna-huna sa mga negative. Ma'am, galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Ana man na sa nindot kay kanang mga sige katawa maapektuhan mo sa dimong mood. Kunya maayo po na siya kay for richer and poorer kamong duha kay magkatawa mo kay siyempre na ang sense of humor. Matik na. Anya unsa may gamit na ng mga na sense of humor kung magka-problema mo. Aw, siyempre dago sense of humor magsige mo katawa di mo magkahunahunang problema sige ra mo tingsi duha. So kung naay sense of humor, 1 point. Siyempre usa sa mga characteristics nga kailangan jugayon ni dawan kay kanang pag-responsable nga nay pag-bad boy look ba. In short kanang mga huot og naong. Pero syempre di bita mo focus og physical appearance lang nga balag bad boy o huot ba sig naong. Di bita na di harata kutob kay abi pa lang shallow kaya atong love ba nga di harata kutob sa physical appearance. Galing ah. So dapat ang importante jud to ang pagresponsable ni dawan. Dili lang sa jud ta mo based jud sa appearance kay daghan bisa mga pretty boys nga wala jud nahibaw-an ba. So mas maay na lang to nga responsable, ya bahala na kay extra ra man na. Pretty looks are not a guarantee for you nga magmalipayon po ka. Sa may ilawag si mo, ayan kagwapo. Di bisad pwede nga puro ra mo lablab, di ka man mo kanon. Usa pa pod, ay importante naman na sense of humor pod. So magkatawa ka di ka magpirmi magtan-aw ra pod niya. So kung kana sa mga tubangan kay responsable po na siya. Another point. Ang sunod nga characteristic na naa si dawan kay kanang pagka-flexible niya o pagka-polite niya. Pagka-flexible kay importante man sa siya nga naa si dawan kay nganuman. Kay kung flexible na siya, ang pagka-understanding na niya mas taas sa uban. Open-minded man na siya. Open-minded ka ba? So kung open-minded gali ang tao gani dili na kay siya na mag-overthink kay paminaw niya acceptable ra ka ng mga butang nga kay open-minded lagi siya mudawat ra siya kung unsay sitwasyon nimo pero di ko napasabot ni imo siya busaran gako ra na imong kanang litan o kanang sabto na niya kanang imong pagduwa-duwa o unsa ba nga duwa diha niya mo sabot sa imuha kadako na pinangga jud ka di ay niya kanang polite ang kanang pagka-polite kay pagkalma ba na ba importante po ng kalma kay para maway bikil ba. Less away. Draining kay ng away. Kapoy kay ng away. Wa man siguro gusto sad mag-away sa siguro. Unya unsa nakanindot man kung less away bi? Aw, syempre. Nindot man sa nang pagka-polite kay sweet man pud na. Sample la ka ng flexible nga pagka-polite ha. Are you lost, baby girl? Katong siya guys kay mao to siya mga basic characteristics nga naa atong dawan eh. Pero so katong mga pagkakita sila mga dawan, tasig pangita na nila. Bukha lang gamay yung mata basig choosy sa gay ka.